Ito na ni guys. Nag-miss call ka gang? Dili? Ikaw medyo sa daw. Ano yung bilhin na tro? Wala.
Ikaw, gusto ka dito, Bollywood umay eh. Okay, ikaw ulit.
Itlog. Daya mo, tunas, daya mo. May itlog daw. Ano na sa? Pato. Yun na lang. Gamitan mo yan lang. Namoy laki mo. Chicken. Ana ha. Ang sukle. Pila din. Jis. Pila ko. Ha? Itlog ba? Dusin eh. Dose, dali. Okay, kurin. Di, talintam na no. Ya. Bila di ay. Ha? Dua. Doha. Tama. Kanto na na. Saraman lang. Oo. Pakayot sa dire. Dira ah. Ay, ice. Ha? Ice na lang. Isa ka ice.
kay